o kinainangutana kung siya daw walay kasal, then nag-ipon-ipon ra sila, ayang gihimo sige siyag ampo ug naginulsol siya sa Dios sa mga sala, ang iyang pangutana, gidawat ba gyud to sa Ginoo? Pero hangtod karon, wala pa sila kasal, gaipon pagyapon. Igsuon mo na akong ipahayag nimo. Bisan unsa pa kabugat sa atong salang nahimo sa Dios, basta matinud-anon ta nga musugid kaniya pinaagi sa pagpangayog pasaylo nga maginulsol kita, walay sala nga dili mapasaylo sa Dios, kaya ang Dios mapasayloon. Pero sa imong sitwasyon nga atong ibutang nga maghinulsol ta kanunay or magampo ta, pero repeat the sin ba, bali nangayog kag pasaylo pero ang imong gipangayog pasaylo kanunay pagyapon nimong ginahimo or nagkinabuhi ka diya, mas lami man tong mangayo tagpasaylo sa Dios sa ato mga sala apan nibiya na taanang maong sala. No, kay ngano ikaw kakaron na kay kaipon dayon dili man ka makaiskapar kay every time nga mabuhat mo ni ana makasala mo unya wala pa mamay panalangin gikan sa Ginoo, makasala ra mo kanunay no nangaytod kag pasaylo kanunay pero the sin repeat gyapon kanunay. So para mawala na siya igsuon, ang bugtong solusyon ni ana maora ang magpakasal ka mo, kay diya sa kasal mairis ang maong salang mortal ngayong ginahimo. Amen.